Karon na ami karon sa trabahoan na ako'y Amerikano nga labor. Mao ni akong i-hire dito na sa Japan. Nya gimikos-mikos na niya. Nya karon na iyang gisold sa kabo og iyan ay tunulan ning akong bataan nga siglikli. Ngano kaning bataa sige niglikli. Nya karon ako ning ipatanaw ninyo ang palibot. Anin do togyo. Wa pa ni nahuman layo kay tinuod. Narag tunol sa akong bataan nga tag 50 ra ang adlaw kay mga pisot pa man ni. Iyan itunol na tong gamay king lungag nang likli ang mura jud nangitag langgam mga manirador guro ni riya. Iyan gitunol ya karon na mi skilled na. Payroll na. Nya kani gipahon pahuway among Amerikano nga gikan sa Japan. Ya karon nasa usa ka Amerikano nilili tos lungag tuarata. Amerikano na nga panday mason. Iyang gihilot iyang bataan nga pisot. Nasa kong dalagingging itabang na tag 50 na ayang adlaw sad. Chill lang tag ginagmay. Yan gimikos-mikos sa Amerikano nga taga taga US. Adto sa naihaw itunol atong nailungag murag mga piniriso. Unan li murag abat. Mataray gipakita. Karon na tunol. Ako ning dawaton ako ni tunol dito sa usa ka pandayon mason ako nga Amerikano sa gikan sa USA kanang nagblue ba. Naasa na dito katong gamay. Ngalungag na kasi usa ka panday mason dito. फेरि मासु हैन दोरी चल्छ क्या